Minsanak lang agayat ni mapay kastoy. Bit-bit nga glabas. Anak ko mga pinanawan. Anak ko mga bagang gana tatta. Hindi mo talang aron diti ayatan. Kastoy pa nangyari. Napay kastoy tigasat ko. Ngaron makasarak ti umuno. May kasjay. Nagtagsin tirik na basta dalaway ka nga tao. Bisina ko. Nawanti masida di balay ka. Ni. Nalinis mo tataw. Kung samot ti atang ito ya. Ni. Ni. Kinansamot ti asaw. Ito-ito'y babanay. Hoy. Atoy. Saba. Oh. Halusot ah. Ano sa? Estopado natin siya. Mablaba. Ni! Estopado kung nakakay. Kung nakakita ito ah. Oh, mabidal sakto ah. Buti na pa ikot ito eh. Ni, saktunan. Mga naktrip po eh. Ito. Kami masan na George. Teka, suli. Ito makikita kinyak. Malipit na bang ras? Saka natin ka. Ano bang nasumpot ka rin? Masam? Dapat sa bangis ng tao. Bala nga po tayo kumamoy. Ato na. Kuha na niya, kinantiyasaw. Magtingato natin may isa na yun. Masam? Ito ko. Magtapikuton na. Maramit atang natin sa balang may isa. Ano sabit na yun? Masam? Nanama. Mas tilutan natin ha. Atang nato eh. Manteo. Yun na naman. Pasti ko ba? Inal daw nga pesta na tayo. Tamiraraos ko ti inal daw ko. Gado nga pa niyo. Masida. May busko tayo, pakastak pa eh. Sa baling din, dapat ta. Sa baling ang putahe. Paano ka? Ganun. Makiluma ka po ah. Ano ba? Wow! Tawa. Amas. Taba-taba pa. Pero parte ato, di kalman.
ba? Gusto mo? Ay, bangit. Sabi ko na po ah. Thank you, Apo. Pagi bangit. Apo. Minsanak lang agayat ni mapay kastoy. Bit-bit nga glabas. Anak ko mga pinanawan. Diyan ako mga baagang gana tatta. Hindi mit lang aron diti ayatan. Kastoy pa nangyari. Napay kastoy tigasat ko. Ngaron makasarak ti umuno. Nangaro dagayatak pa nga ta. No kastoy latan. Griga mo. Mukadamdam panawan nagtumo lang. Hindi kaya ti kastoy nga mapasamak ulitin. No, ayan mo man tata. Naragsakak para kanya mo. Kasi ikaw kumamay. Nangaro, nagbago ko. Mission complete. Panak pa yung nagsapol. Suya ko na eh. Subsug tao ah. Prutas ko ma. Ha? Biskuit mo tata. Ibang pekati suya ah. Ubas ko ma. Toy. Naba na nga atin ay may tilinong na ah. Nakatalis pa yun kita man. Nakaw! Nadalos mo it. Oo, nanak ka dito yung banda ah. Ibanger. Toy. Toy. May pa lagi toy. Ay. Buka. Awan. Ba't lang ha, pinaglilingkat po siya, naibusan na ka. Toy. Toy. Nakarehas. Sigurado ate yun. Toy. May dati, kuha na eh. Drill na. Umot ti prutas na. Sa lamagi matin yatang datuin eh. Siguro bibig mo sa lamagi ajay. Nagkalusan mo natin yatang datuin ang bandaan. Toy. Umot lang. Nakusap na gitu ah, Toy. Ni, kipintas nga sabong ko, umot ti yatang datoy. Toy. Kang kanoin. Toy, kindi, met pati kindi. Kuya kayo. Max. Ano natin ah. Padawat apo ah. Pati kindi ah. Pati suya. Toy. Toy. Siguradaw. Awam mo lang, kutkutuloy. Ne, nabang lusoy. Toy nga tao. Sa bunga na yun, mate. Nilig siguro sa bunga na yun, toy. Ano nga? Tumanda na toy. Pasensya ka na no, tatala dumalaw. Tsaka no daman ti naaramid ko nga madiganyam. Magpaspasensya anak ko ba? Hindi ngamit ti. Hindi mo lang naibagat eh, ayat ko.
Napasalamat to. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.